And now, ladies and gentlemen, let's hear the message coming from Mr. Bernabe Archaga. Sige na diyan. May nga po na nga MC po. Una saan, mga ko pasalamat sa akong mga uyuan, akong mga igagaw, mga tamayayong na mo, karong hapuna dire. O, mapinanggam na dama ko mix. O ako lang nga sa akanero anak, kay duwara mga kabuo. Unas tanan, adili na may punan. Ayaw sa batay period. Kaya sa kasakit niya akong gabihan, nga akong nabihan sila pinagatuig. Ako rin, yagon na, bisag diin ko na tita. Pero, kaloy sa Ginoo, nag-abot rin for me nga talibay ko nga naka-padibo pag-ikoy taon sa kong anak. Pero na ikong ipangayo nila, kay duhar man sila. Pero sa pagid babae, nga, o kung sa ilang plano silang kinabuhi, ako, andam rin mapugong sa punta po nila. Kaya bisag mo rin ikong trabaho, construction worker ko, wa mag-ikoy grado. Sila nagkatungtong na o school ako wagi ko kabot ang mga panahon na. Wa man ko graduate og elementary. Pero mo ra kina kong ihangyo sa akong anak kay duha ni kabuo. Amo padayon gyud mo sa inyo pag-eskwela. Kaya bisag mao ra ni ako ang panginabuhi gisog na mosuporta gi ko ninyo. Daghang salamat inyong tanan.